Hello, welcome again. Paday na sa ta sa paghisgot unsa ning BEC. Karon natong suwayan sa paghisgot ang bahin ni ning gisulti sa atong lokal nga simbahan diri sa Archdiocese sa Palo. Ang tigom niadtong 1996 nga ginganlan og First Archdiocesan Pastoral Assembly. O mas nailhan nato diri sa Palo nga FAPA. Mo kuning atong lokal nga dekreto nga bunga sa panagtigom niadtong 1996. Yan ani say duha ka mga importante kaayo nga konektado sa BEC. Ang mga provisions nga 1 ug 2. Kini ang mga provision under sa Commission on Christian Formation. Unsa may giingon diri sa primero nga inaunta nang balaod kay dekreto man nino. So gaingon diri first decree o primerong balaod. Evangelization is the primary work of all in Archdiocese of Palo. Hence, it is to be pursued as the number one concern of all the clergy, religious, and laity under the leadership of the Archbishop. Gahisgot katong maong provision o maong balaod nga ang numero uno nato nga buhat o primero nato nga buhat dinhi sa Archdiocese sa Palo mao ang pagsangyaw. Ubos sa pagpango sa arsobispo, no? Kay mapari ka man, mamadri ka man, o maparehas nato ang mga yanong binunyagan, ang atong trabaho, mao ang pagsangyo. Primero nato nga trabaho. O kini may hatagag numero uno nga pagtagad sa tanan ng mga pari, no? Tanang mga madri o parehas nato. So mo na yung pasabot na ng una nga balaod o first decree. Ang ikaduha, konektado ni siya. Gayon din building basic ecclesial communities under various names and forms shall be the goal of all evangelization efforts. So akong bisayon nga ang pagtukod og mga BEC sa nagkalain-lain nga ngalan ug tawag mao gayon ang abtan ni mga buhat sa pagsangyaw. So baling nindutan ni ani no kay ang abtan or goal ni ining mga buhat sa pagsangyaw mao man ang katukuran di ay nining gitawag og basic ecclesial communities. Take note, ang una nga dekreto guys gut nga kita ang numero uno natong trabaho, primero natong trabaho ug hatag numero uno nga pagtagad mao ang pagsangyaw. Pero kining mga buhat nato sa pagsangyaw, mapari ka man, mamadri, mapares nato, maobispo man. Paingon kini siya sa pagkatukod og BEC. Therefore, kung aton ning butangan og straight line kining duha ka mga balaod, pwede natong ingnon ang numero uno day natong trabaho ug hatagan unta og angay nga taas nga pagtagad o prioridad nato dinhi sa simbahan sa Archdiocese sa Palo mao ang pagtukod og BEC. So nahinaot ko nga kuyog ka niani nga uban ka no nya naa man tay duha ka hitabo dinhi no kanang una posible nga kita mo'y kabahin sa problema nga naman dili ta moapil og BEC no kay lahi may atong mga aso na huna unsay simbahan. Ikaduha, posible pod nga kauban ta sa solusyon ining maong kasulbaran o katumanan ining gitawag nato goal sa evangelization efforts. Nainaot ko nga nakatabang ning gamay nga video para ninyo, labi na natong mga parokyano aron kita magiyahan o sa may atong buhaton pa niining atong parokya o niing atong katilingban isig kamahin sa dako kayo nga simbahan nga Romano Katoliko. Salamat!